Kay buntag naman lagi og nakurat na ta pagpiyong na to paggabi ni Kylie lag buntag og dihara mo bangon na ta og mo trabaho og human na tong kaon ni sakay na dayon taong e-bike lagi nagdali-dali man lang itang nang orasa kay para lagi mag-abot ta sa time clock sa end opening sa ato ang gitrabuhan. Unya kay tininot kay ang drive ni kuya kay dili ingon press umong driver nga haras-harason ka pag drive dili maguntol-untol ang imong dinaganan sa pareha ning e-bike kay labi naggamay ang ligid kay paspas kay nimo dagan og dali ra kay maabot sa imong dapit nga adto paingon sa imong gitrabuho. Ning sakay na lang kog e-bike paingon sa friend sa eskina sa adto magpaabot ko og minibus kay aron dali ko maabot lagi kay taon nga alas 7 naman dapat alas 8 nga moabot na ko dito para lagi unyag timing sa mga customer nga dili sila magkarakar o pangita o magpatarp dito nagpita kay ang dito nga manggod kay kasagaran sa uwan kay alas 9 sila. Unya naabot naman ta sa eskina sa friends kung asa paingon nga mudonggo ang e-bike naglakaw ko paingon sa eskina pero di ingon layo pero tas naglakaw ko ana og nag-video ko para sa inyong makita ang akong update sa akong bagong video. Kahit kaming timing man kayo pag-abot na to sa eskina o naasay nagpaabot na ang minibus dili para sa unang magpaabot pa karon kita nagpaabot sa minibus ka na ang gapuwa o pagdating na jigs diran kita at bang sa jilbi paingon ako musulod sa maong minibus kay kay mo saka na ko dili kita kay para na ko mo at doon ako musakay sa maong minibus na akong gisakyan paingon sa kulot usa ka na palagi taga sa atong minibus nga atong sakyan paingon sa kolon og dili na magay lang ay ubang mga customer ang mga pasahero diri nagpaabot na nako kay lagi sikat ko nga pagka-vlog sa sibot-sibit niya ang akong spot na kung sa